Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultianay sila may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga nganlag Cleopas nangutana kaniya, ikarabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo dito nining pipila kaadlaw nga milabay. Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaret non, mitubag sila. Usa siya ka propeta o gila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari o ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilasang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwa sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon, surkad kini nahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pangadto sa lubnganan, apan wala nila hikaplagi dito ang iyang lawas. Og namalik sila, og nanugilon, nga nakita kuno sila pananawon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. O pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, og nakaplagan nila kini, sumala gayod sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-anto sang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod siyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod sa kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura, dool na sila sa balangay nga ilang adtuan. Og nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan. Anhi lang ta mamahulay kahapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilan ang pagpanihapon, mikuha siya sa pan o gipanalangin niya kini. Unya, gipigas-pigas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa tong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Di nikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga mga nagatigom og nagingon. Tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakikita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan, o nga nakaila sila sa Ginoo
sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, mao kining adlaw ngaghimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay. Malipay yung Pasko sa pagabanhaw kaninyong tanan. Luya man, init kayo, no? Makaluya, gining init ito, makaduka pag yun. No? Tanawan ng tupad, malipayon ba? Basta nagpabili na siya naong Kwarisma. Bitaw. No? Pasko na sa pagabanhaw. Kinahanglan ta maglipay, magsadya. Tungod kayang Dios nga nag-antos, nagpakamatay sa krus, nabanhaw. Ug ang tanan niyang gihimo, ug ipakita, gipadayag, gisangyaw, tinuod, gayod, ug wala nakawang ang tanan. Mga igsuon, niyatong mga tao nga nitong panahon sa Kwarisma, nangandam, diha sa pagsugat sa nabanhawng Kristo, sa tinuray malipayon sila. Hilabi na katong mga tao nga niduol sa sakramento sa kumpisal, sa mga tao nga nakapasaylo na, sa mga nakasala kanila o nangayog pasaylo, ngadto sa mga tao nga ilang nasad-an, for sure, malipayon ug masadya ang ilang pagsugat sa Dios nga nabanhaw. Ngayon naman, wala na'y kalagot, wala na'y kasuko, wala na'y kapungot, wala na'y pagpanimalos. Diya, sulod silang kasing-kasing. Tinuod ba? Nambot lang kaning uban, no? Ginanamatin ng uban. Sige, gamit mo cellphone. Bisan na sa misa, ga-cellphone gihapon. Kano sa amantang magbag-o ni ana, no? Ang uban ga-practice na. Ayaw sa practice o kamatay. Kay practice makes perfect, no? Basta siga duka-duka na perfect na siya. Bitaw mga igsuon, no? Kadto lang mga tao nga andam, may tinuray nga nakabati sa kalipay ug kasadya diha uban sa nabanhawng Kristo. Apan katong uban, hala sige padayon gyapon, pabilin sa Kwarisma, basin pa di ay ma-feel nimo ang Easter o ang Pasko sa pagkabanhaw, hangtod nga makaamgo ka sa imong pagkamakasasala, makadawat ka sa imong pagkamakasala ug maghinulsol sa imong mga sala. Basin pa di ay, no? Atong mabati ang presensya sa nabanhawng Kristo. Mga igsuon, hinaot unta, Ganining atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, nga mo'y dako nga selebrasyon diha sa atong simbahan. Unta, puno kita sa kalipay, puno sa pagmaya. Ato nang isalikway kabag-o ng kinabuhi nga atong nadawat diha sa nabanhawng Kristo. E atong daang kinabuhi na matay, uban kang Kristo siyang pagkamatay diha sa cross, ug siyang pagkabanhaw, giatagan kita niyag bag-ong kinabuhi. Ug ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag kanatog kasiguruan, paglaom, nga umanin kinabuhi adunay kinabuhi nga nagpaabot kanato uban ang nabanhawng Dios. Ang ato lang maningkamuta uban ang grasya sa Dios. Nga unta kining kinabuhi nga gihatag sa Dios diha sa nabanhawng Kristo. Diha sa pag-antos o pagpakamatay sa cross. Susama sa tong saad diha sa bunyag nga magpabiling kitang magsalikway kang Satanas og sa iyang mga buhat. Apan ang problema sa uban naghinangop sa pagsugat o pagdawat sa demonyo og sa iyang mga buhat, no? Ilabi katon gustong ganahan magpabilin diha sa pagkinabuhing pagkamakasasala. Karong adlaw atong bag-uhon ang atong saad sa atong bunyag. Nga diin magsalikway kita sa kang Satanas ug sa iyang mga buhat ug nagatuo kita sa Dios. Hinaot unta nga kanunay kitang pahinumduman niini sa atong responsibilidad isip binunyagan.
sa atong mga buhat kaluoy, buhat diha sa gugma, mga pagpakabana ngadto sa atong isig katawo nga nanginahanglan sa atong tabang, sa atong panahon o presensya. Ngayon ta sa atong kanunayng pagsaulog ni Santos nga misa, atong mahinumduman ang presensya, atong makita, atong mabati ang presensya sa nabanahong Kristo diha sa pulong atong nadungog, diha sa pan ug bino nga nimong lawas o dugo ni Kristo, diha sa atong makaigsuonan nga nagsaulog niini, ato utang mabati, makita ang nabanhawng Dios. Nga human nining Santos nga misa, atong padayunon ang misyon ni Kristo, ang pagpadayag sa dagkong gugma alang kanatong tanan. Mao kini atong responsibilidad isip binunyagan sa pagsalikway sa demonyo, sa pagbuhat ug maayo, sa pagpadayag sa gugma ni Kristo ngadto sa uban. Nga sa ato pa mamahimo kitang instrumento sa Dios sa pagpadayag siyang gugma ngadto sa atong isig katawo, sa pagpadayag siyang kaayo alang kanato ngadto sa uban. Ha? Unta mahagita. Unta dili ta mamahimong babag alang sa uban. Discouragement alang sa uban. Tungod kay nagpadayon kita sa pagpuyo sa atong kinabuhi pagka makasasala. Nagpadayon kita sa pagkaron ingnon. No? Sigig simba apan walay kausaban diya siyang kinabuhi. Unta kining pagsaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw, hinay-hinay kitang tudluan sa pagbag-o sa atong kaugalingon o sa pagbuhat sa atong responsibilidad isip binunyagan. Hinaot paunta. Amen.